Mayong adlaw mga binati o minahal kong matalunod. Welcome to my channel. Welcome to Eco TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalon. Today is Sunday ni October 2. Hapit na gid guys ang Pasko. October 2 niya kanang advance Merry Christmas na lang to all Matalon. Niya magpa-sounds ta guys para why mingaw ba. At least mapil na to ang meaning sa Christmas. Christmas is love, ang Christmas is family, ang pagbanding-banding niya. Ang Christmas po ang pag-create sa love sa matag usa nato. Okay? Guys, magpa-sounds ta kay mingaw man. Aron di na to mapil ang kun oras ba. Masuk guys. Okay, happy Sunday to all matalumnon o God bless kanatong tanan. Okay, kanto guys.